Maayong adlaw mga suki sa atong programa nga Kabilin. Kini lain na sad nga pasundayag. Ako si Jojo Bersales, ang inyong host. Ani ata sa Fort San Pedro karon makita sa akong likod. Tungod kay ang atong episode karong adlaw mao ang mga kota bantayan sa hari ug lantawan nga natukod sa tibuok probinsya sa Subo. Batok sa mga pirata nga kaniadto nagdagit sa atong mga kagikang mga Subuanon panahon pa sa Kastila. Malagmit kung pangutanon mo, asa man ang mga kota sa Cebu, usaray atong matubag Fort San Pedro. Apan dili lamang kining Fort San Pedro ang kota nga natukod sa Subo. Daghan kaayo og karon subayon nato kini sila tanan kung asa na ni sila ug unsa na ni sila karon. Karon, atong subayon ang kabilin sa mga kuta o bantayan sa hari sa Subo. Mudalikyat kita ngadto sa amihanang bahin sa Subo sa daan Katmon diin aduna pay mga kabahin sa mga paril nga ginama sa bato nga nahibilin pa didto sa sulod sa publikong tulunghaan sa maong barangay. Ani ang usab kauban nako karon ang usa ka historian magtutudlo sa University of San Carlos, si Tricer Dale Mansueto nga nakasulat sad og usa ka libro bahin sa mga karaang simbahan sa Sugbo nga gitawag og Balaanong Bandi. Nasuwat niya ang kasaysayan o ang kaagi sa simbahan sa Katmon. Trice, unsay mo ikasulti ani nga bantayan sa hari? Kaning atong bantayan sa hari, murag ato lang estimate ani niya, murag mga early 1800s ni siya, late 1700s to early 1800s kay ang atong kung tan-aw nato siya kuan man siya, medyo rough man siya ang bantayan sa hari diri kay mamposterya man gud siya, dili man gud siya kanang gitawag nato og kanang gihimo bali sa kanang Tinabliya. o tinabliya. Kito mga coral stone nga gipangputol gyud no nga solid. Pareha nang sa Fort San Pedro. Nganong gitawag man ni siya og bantayan or lantawan? Basically, gitawag siya bantayan because ang purpose gud ani niya kay anha man diha ipamutang ang katong mga sundalo sa unang panahon, sa mga panahon pa sa Katsila, para sila magbantay sa mga umaabot nga mga Muslim o mga Moro pirates. So kini mao ding duol sa dagat no? Oh. Kaya kasagaran mga bantayan anha gyud sa mga lugar nga. Anha gyud sila ipamutang gyud sa promontory, kanang naa gyud sila ibutang sa bukid or kanang sa taas nga lugar, habog nga lugar kay aron makakita dayon sa mga umaabot nga mga pirata. Kini nga lantawan anaa na hisulod sa Daan Katmon Elementary School. Medyo na preserbar siya, murag triangular ang form ani gihapon. Apan usa na lang ka side ang medyo intact. Ato pangutanon karon ang principal ug unsay plano nila ni ini nga puwersa or lantawan. Atong ikahinabi karon si Miss Hazel Oyas, ang teacher in charge sa Daan Katmon Elementary School. Ma'am Hazel, unsa may kanang imong nahibaw-an nga mga istorya bahin ani nga bantayan? Ang ako nahibaw-an sa bantayan sa hari, sir, sa unang panahon, anhi kuno dinhi ang magbantay sa hari kay kana mangod nga lugar overlooking sa dagat. Before wa pa man na siya karsada. So Spanish time. Unsa may kanang plano sa sud sa nasud man is elementary school? Naanay plano ang sa munisipyo ani, taga-munisipyo nga i-preserve ni nila. In fact, gikuan na ni sa Department of Tourism. Daghan na din yung nagkuan, pero wa pa lang yun nila makuan kay. Sa una ang in charge dire, gibutangan na siya simento para dili gyud mahugno ba o mas stabilize. Pero kay gipastop man kay di na kuno makita ang original gyud nga pagkuan sa bato. Nya di sa ipaduol gyud sa mga bata kay kuyawa man sila mo collapse nya. Unya, unsay istorya nga kini dinhi kuno ang karaang simbahan kaniadto? Na kuno dire ang simbahan, nya naasad dire ang uban katong mga namatay, gilubong ra sa siya dire. Every All Souls Day, naay mga dire mga nagkot niya. Bisag asa lang magtirik ang kandila. May mo na diha adto dito sa bantayan sa hari. Biyaan lang ang kandila na may na balik niyo klase na puno nag mga kandila. Oo, naana sa mga kuan, bisag asa lang ang kandila mga kuan.
Dili lang mga dagkong kuta ang mga natukod sa atong mga kagikan. Sa mapananglit ni ining lantawan nga anaa, gyud at tubangan sa simbahan sa Sogod, ibabaw sa usa ka bakilid nga dapit. Ang kuta sa daan Katmon ug ang lantawan sa Sogod, duha lamang sa daghan unta kaayo kaniadto nga mga istruktura nga gipangtukod sa atong mga kagikang Subuanon kaniadto. Daghan niini wala makasugakod sa asdang sa kapanahunan. Atong adtuon ang usa niini nga daw nakalimtan na sa panahon, ang kuta sa Santa Fe, Bantayan Island. So mo na ni, diyan na ta sa kuta sa Santa Fe, mo na ni siya. Asay mas dakuan ni Trice, ang Fort San Pedro or kini nga kuta? Mas dako gid ang Fort San Pedro, sir. During the same time ra siguro siya gitukod, pero kani siya lahi man nga pagkatukod. Lahi ang construction. Oh, mamposterya man gihapon ang Solid gigamit. coral rubble. Oh, coral rubble. Mixture of lime and coral rubble. Di parehas Fort San Pedro nga naay giputang nga mga Bato gyud. cut gyud nga coral Oh, stones. nga mo gitawag na tog tinabliya. Nganong na inani ka ni? Aw kani tungod gid sa mga tao gyud nga wala lagi sila kuan lang ani, wala lang sila Atiman, no? pag-atiman ani. Nya mo na nga ilan lang ning gibuak para naa sila access kadto sa dagat. Basig na privately owned na ni karon. Kani siya sa simbahan man gid ni siya. Unya, so dako man gyud kay ni nga fort. Oo, dako gid kay siya rason nganong giingon ani siya kay tungod sa unang panahon man gud ang Bantayan permi man gud siya i-raid sa mga Moro. In 1624 gi-raid ang Bantayan unya mga 800 kuno ka buok Bantayanons ang nadagit sa mga Moro. Unya mo na tong panahon na nga nagsugod na sila pagtukod sa mga kota. Kani siya napagid ni siya extension sa una nga kanang kahoy. Unya tungod sa kadugay na ang kahoy gianay na siguro niya nangatangtang na sila, so muon na lang ni nahabilin karon. Yan ay mga buslot-buslot kay para na platform diha. Oh, para platform na siya sa posisyon katong sila. second Kahoy. level niya. So sa ilawom ani nasa ni hagdanan. Naagid Pasaka kay sa para taas. pasaka sa taas. Adunay mga timailan nga dili palang dugay, limpyo pa ang kining kuta sa Santa Fe. Manginaot kita nga ang kaparian sa maong lungsod maninguha na usab sa pag-atiman ini importanteng kabahin sa ilang kagahapon. Kung adunay wala maatiman, salamat sa kahitasan, aduna usay maayo kaayo pagka-preserve o pagkatipig nga kabilin. Mao kini ang kuta sa Lawis, Madridejos. Kani siya pare-pareha ni siya gidakon adtong naa sa Santa Fe nga atong gibisita kaganina. Kompleto ni siya, perfectly preserved ni siya ang walls niya. Kani siya dugay na kay ni siya. Naaman tay document nga nakuha ni so mga around 1790s ni siya gipahimo niya. Ang nagpahimo ani niya si Gabriel Lazaro Manggubat. Native gyud to siya diri, or we can even kanang surmise nga siya leader ba. At that time wala pa gyud siya mahimong lungsod ang Lawis. Mura lang siya barangay sa Bantayan. So which means Bantayan mismo, ang kanang taon nga Bantayan, nasa na siya ina? Ang taon sa Bantayan, doon na siya bantayan sa hari sa una, but na since naaman siya located gud sa Baybayon, so according to old folks, naguba siya tungod sa paghapak sa mga bawd ba. Muna hanggang karon wala nagay makitaan. Pero kini murag gisiminto nila. Gisiminto ni siya, but of course kung imo ning bakbakon ang siminto ani niya, mamposterya gihapon siya. So coral rubble. Oh, coral rubble gihapon. Nani gamay palitada. Originally naagi ni siya palitada kay Pareha parehaning naa diri sa kilid. Doon na may sila yung mga istorya nga na yung mga gipamatay. So in fact, naaman sila yung mga excavations nga gipangbuhat diri sa una. Unya, naa sila yung nakakubkuban nga mga bukog ba. Naara gihapon na siya gibutang diha sa may kilid. Minteryo siya. Minteryo siya for a Sa long time. Spanish period up to. Even up to the 1950s. Pero na may istorya nga daghan kuno mga Hapon gi-execute diri. Dili magid ta makaingon nga wala gyud na naabot nga hapon diri, but there were a few kay in fact according to stories na agyan ni mga parts sa Madridejos nga gipangbombahan gyud